Mayong gabi sa tanan. Ay nung gabi na yun, kaya alas 8 na. So, akong ginahangyo you will just give me a bit of your time tonight nga makasulti sa inyo mga igsoon kung unsa yun ang hinungdan nganong naami diri karon. And dili ako magsulti ninyo nga siguro na ako diri karon tungod kay siguro na iuban sa inyo nga napugos lang or naiuban sa inyo nga sulat na alam na din ni. But I would like to tell you mga igsoon that you are here tonight na ata din ni karon. It's because kini gitagana sa Ginoo kanato. Dili siya aksidente, dili sa higayon, kundi ang Dios mismo mao'y naggiya sa ato ng mga tiil nga aninga kita din karon ug makapaminaw ug mga mensahe bahin sa maayo nga paglawas ug bahin sa maayo nato nga pagtagad sa atong kaugalingon ug sa atong nga relasyon sa atong Ginoo. Usab man mabihi sa atong tanan, apil ang atong mga kaigsuonan nga nagapaminaw diha sa atong nga panimalay. Ang usab kamo nga giapi-api nga kung aduna kamo higayon, welcome kaayo gid mo nga moanhi sa ato nga covered court. And dili na ko dugayon ang ato nga matagabi nga pag-inistoryahay, giuluhan kini mga danag sa paglaom. When we say danag, gagmay nga kahayag. O kini nga kahayag na ang isulti kaninyo, siguro inyuhan rin na hibaluan. But tonight, o hangtod sa mga matagabi, I would like to tell you, gusto na akong isulti kaninyo, na sa pagtapos sa atong nga pagtuon, atong mas higugmaon ang Ginoo. Yes, ato namang higugma ang Ginoo karon. But ato pa yung higugmaon ang Ginoo. We will love our God or Jesus more. So, rin kagabion, alam na ko'y pamutanan ninyo, what is love? Unsa maning gugma? What is love? Kaya ba ka mo, ano may daghang matang sa gugma? Kung atong tunaan, based sa philosophy sa mga Greek, kailangan sila mga maalam ng mga Greek, naasay upat ka mga daghan, pero upat ang akong isulti ka niyo kagabion. Una, gitawag nila og philia, love. Una, kung saan yung philia? Kaning philia, maulis niya ang gugma na walay romantiko nga attraction or gugma nga mahitabo taling sa mga higala. Higala lang, dahil philia na siya. Or gitawag siya kinigsuon nga gugma. Okay, muna siya first, philia love. Second, eros. Kung saan yung eros? Eros, mao ang matang sa gugma nga naglakip sa gugma, kaibog o romansa. Mahitabo siya nga gugma sa between babae o lalaki or husband and wife. Muna siya ikaduha nga klase sa gugma. Ikatulo mo na siya ang storge. Ang storge, mo ay matang sa gugma sa pamilya. Kung ikaw amahan, nagugma ka sa iyong anak, ang tawag ka ng gugma, storge love. Okay? Gugma na siya sa miyembro sa pamilya alang sa usa-usa. And last one, this is the highest form of love o kinataas ang bakit sa gugma. Mo ni siya ang gitawag og agape. Now, kini nga gugma, mo ni atong hisgutan karon gabi na. This kind of love, kini nga matang sa gugma, mauni ang gugma sa atong langit nun nga amahan sa matag usa kanato. By the way, salamat dahil sa matahong na kanta. Nag-ingon, adto ta sa langit nga aran tang puy-an, diin wala nay kasakit. Kinsa man diri ang walay kasakit? Kitang tanan na. Pero kung ang kanta nag-ingon, kung adto ta sa langit, wala na yun. Pero mga igsoon, agape, gugma sa amahan. Kung saan man ang gugma sa amahan? Unay atong tunan karong gabi una. Now, kung saan imong labaw nga mabuhat alang sa imong hinigugma. Ay no, kitang tanan diri na kita imong hinigugma, tinuod dili. Tinuod, natay mga hinigugma apan unsa man ang labaw nato nga mahimo ngadto sa ilaha. Nahibalo ba ka mo nga adunay usa ka sugilanon?
nga nahitabo ni siya dito sa India. O siguro ang uban sa inyo nakadungog na ani nga istorya o ini nga Sumilanon. Unsa man ni siya? Adunay usa ka tawo sa India nga gihinganlan siya Pradyumna Kumar Mahanandya. Kini usa ka Indiano, mibiyahe ni siya og 6,400 kilometers. Imagine, 6,400 kilometers gikan sa India paingon sa Sweden gamit ang bisikleta. Aron pakaslan ang iyang hinumima. Kaya na ninyo? Kung tanaw na ito sa mapa ng Exoon, ang India nasa pinaka-opos. Unya, may biyahe siya gikan padulong sa Tajikistan, Turkmenistan, padulong sa Stockholm, Sweden. Gamit ang sa bisikleta. Unya, sa iyang giyon nga nahitabo kini unong kabulan niya nga biyahe. Grabe, unong kabulan mga Exoon. Kaya ba na ninyo? Ha? Unong kabulan. Unya, kasi wala siya gisubot, kasi busted na siya. Uy, di pa kaslan din siya mga Exoon. Mo ni ang ilang si Pradyumna, usa ka Indiano, si usa ka Swiss, Sweden. O naka-anak sila, kita niyo ang katawa ni pahiyong ni Pradyumna. Malipayong kayo siya. Kunya, ang second hand nga bisikleta, ilang yung i-preserve. Second hand nila nga bisikleta, nga ilang ipalit ko, 60 rupees. Kung ato i-convert into peso, 45 pesos na siya. Pero kung ato tanaw, 1977, dako na kayo nakakatigan. Iyang ipalit ko bisikleta. Mauna ang bisikleta nga iyang ipalit. Basta nagbulag na ka sila karoon. Okay naman kayo. Saan nahitabo nila? Kaya 2024 na kung Kanya nahitabo. 1977. Nagbuwag na siguro sila. Pero muna isuon kung ang ilang bulagway karoon kung inyong tanawon. Nagkadayon din sila. Pigulang na sila. Huwag ang mga patanon. Muingon na lang on! Sana all gugma. Pero kagabiyon, ano na yung pangutana? Gigugma mo ba ako? Kinsa kayo nanutana ni Ino? Kung atong tukion ang balaan na kasulatan, diha sa unang Juan 4, sa inyo diha, niini ani ang gugma, dili ka kita nahigugma sa Dios, kung dili siya mao ang nahigugma kanato ug nagpadala sa iyang anak nga halad pa sige uli alam sa atong mga sala. Now we will learn more about that as we go on. Kita naghigugma tungod kay siya mauman ang unang nahigugma kanato. Kita mo nahigugma sa Ginoo is because siya mo unang nahigugma kanato. Nahibalo ba ka mga Exoon? Nga sa diha, nga sa wala pa ang tao, ang Diyos nahigugma na kanato. Wala pa ang tao, gihigugma na siya sa Diyos. Kung ato ni siya makita, diha sa buhat sa paglalang sa kalibutan. Now, mauni siya sa sinugdan. Kung ato yung basahon ng Biblia, ang pinakaunang nga verse, versikulo nga ato mabasa, mauni siya nasa Genesis 1:1-2 na ino niya. Sinugdan, gibuhat sa Diyos ang langit o ang yuta. O ang yuta, awa-aw o walay sunod. O ang ngit-ngit diha sa ibabaw sa dahon sa kailanman. O ang Espiritu sa Diyos na ginog sa ibabaw sa dahon sa mga tubig. Now, atong kun-ani gabiyon kung giunsa sa Ginoo paghimo ang kalibutan. Unang adlaw, kung sa himo sa Ginoo, o mingo ng Diyos, mahimo ang kahayag. Kung sa himo sa Ginoo sa unang adlaw, kahayag. So atong isulat diha, first day, kahayag. Now, para asa man gibuhat sa Dios ang kahayag? Ha? Ngano gibuhat mo sa Dios ang kahayag? Para asa man niya gihimo? Para sa tao, pangutana. Naa ba ang tao ni nga panahon? Wala pa. So meaning, sa diha sa gihimo sa Dios
Padayon ta. Sa ikaduha nga adlaw, ingon na Ginoo, mahimo ang usa ka hawan. Usa ning hawan, mao ni ang hawan nga naa sa langit ato makita diha. So meaning sa ikaduha nga adlaw gihimo sa Dios ang langit o ang panganod kanang naa ato makita diha kalapaan. Mao na gihimo sa Ginoo. Now, unsa na sa kinsa na sa anak sa unahuna sa Ginoo? Sa diha siya naghimo og langit o panganod. Walay langit kung dili tao. Pero naa ba ang tao ni nga panahon? Wala pa. Inanak kita kahigugma sa Ginoo. Sa ikatulong adlaw, tanaw nato kung sa gihimo sa Ginoo. O mayon ang Dios matingog ang mga tubig. Tumungha ang yuta nga mga langog og nahimo kini. O mayon ang Dios magpaturok ang yuta og balini. Talagnon nga maghatag og binhi og himunga nga mga kahoy nga maghatag og bunga. To summarize, ang ikatulong adlaw naghimo ang Dios dagat, yuta og mga kahoy og prutas. Kanang atong gipagkaon karon mga igsoon nga mga lamian nga mga apple, orange, gihimo na sa Dios sa ikatulong nga adlaw. Ang pangutana, naa na ba ang tao wala? Wala pa. Pero sa diha sa gihimo sa Ginoo, ning Ginoo okay matungha diha ang mga prutas tanan. Ang ingon sa Ginoo niya na ang naa sa iyang una-una. Walay lain kundi ikaw kamo diri sa taga barangay Balugo. Naa mo sa una-una sa Ginoo. Inana kita kahigugma sa atong Ginoo. Ikaupat nga adlaw, o gibuhat sa Dios ang duruha nga dagkong mga kahayag. Ang labing dagkong mga kahayag sa paghari sa adlaw o ang labing juta nga kahayag sa paghari sa gabi. Gibuhat ko sa niya ang mga bituon. So sa ikaupat nga adlaw, gibuhat sa Ginoo ang adlaw, sun, bulan, moon, o bituon, stars. Kung gabi kani nitnit kaayo nga igsoon, kung walay bulan, mapantol ta. Pero sa diha nga gihimo sa Ginoo, buntag pud kung walay adlaw. Pero tingitawa kita nga hayag. Pero sa diha nga gihimo kini sa Ginoo sa una, sa ikaupat nga adlaw, bulan ug bituon, sa diha nga gihimo kini sa Ginoo, naa ba ang tawo? Wala paghapon tungod kay gihimo kini sa Ginoo nga sa iyang una naa ang tawo. It means na kita gihigugma sa atong Ginoo. Basta nagduda pa mo karon nga gihigugma ba ko sa Ginoo? I would like to tell you na wala pa lang mo matawo ni kalibutan ang Dios na higugma na kanako. Ikalima nga adlaw, o mayon ang Dios dumagsang sa mga tubig ang duot sa mga binuhat nga buhi o manlupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta diha sa awan sa langit. So sa ikalima nga adlaw gihimo sa Ginoo ang kalanggaman ano naglupad ug ang mga mananap diha sa tubig, mga isda na atong ginakaon karon. Pero sa ikalima nga adlaw gihimo kini sa Ginoo, wala pa gihapon ang tao. Pero gihimo kini sa Ginoo andam alam kanato kanihang buntag ang musul-an isda gikan sa dumagiti perting lang niya. Pero gihimo kini sa Ginoo wala palang nga tawo tungod kay iya kining andam sa matag usa kanato. Ingana kita kahigugma sa Ginoo. Sa ikalong nga adlaw, o gibuhat sa Dios ang mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang, ang hayupan ingon sa ilang matang, nga tanan nga mananap nga nagkamang ibabaw sa yuta ingon sa ilang matang, nakita sa Dios nga kini maayo. Sa ikaunong nga adlaw, nakita sa Dios gihimo sa Ginoo ang mga mananap nga nagakamang sa yuta. Okay? Nagakamang sa yuta. Apil na dito ang saman, baka, kanding, o lastly, kini nga tanan bilang sa Dios nga andam alang sa mga tao, pero wala pa ang tao. Kailan mo sa usa ka ginikanan?
na kung mabuntis sa gaya na iyang asawa, naapalanganin sa tiyan, kung saan na silang muna, palitan na ako ni, andaman na ako ni, mga sarina. Pero wala pa ang bata, para sa tiyan. Pero sa man, ang usa ka ginikanan, nag-andam na daan sa iyang Panginoon, in-ana sa mga itong Ginoo. Wala pa lang tanin sa yuta, pero ang Diyos nag-andam na sa ato ng mga panginahanglan. O kung sa paigin mo sa Ginoo sa ikaulong nga adlaw, ingon ng Diyos, buhaton nato ang tawo, sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato. So sa ato pa, sa ikaulong nga adlaw, gihimo sa Diyos ang manap sa yuta o tawo. Kisa ganito ang termino na tawo sa yuta? Right mo, si Adan o si Eva. O sa ikapito, kay siyempre, sa usa ka semana, dili mo din na makupito kung wala ikapito. O sa adlaw kay kapito, natapos sa Diyos ang buhat nga gihimo, o may pamulay siya sa adlaw kay kapito, gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. O gipanalingan sa Diyos ang adlaw kay kapito, nagbalaan niya ito, kay niini nagpamulay siya gikan sa tanan niyang buhat, nga gibuhat o nahimo sa Diyos. Sa ato ka mga igsoon, sa ikapito nga adlaw, ang Diyos walay gihimo. Kung dili, ang iyang gihimo, nasa gihimo di, ang iyang gihimo, wala na siya nagbuhat, kung dili, iyang gipanalanginan, iyang gibalaan, o iyang gipamulayan. Ato na siyang giniskas sa pipila ng mga adlaw. Human malalang sa Diyos ang tao, mas gihigugma pa siya sa Diyos. Sa unsa nga paagi? Siya gitugangan sa unsa man pagkumala, yung nang Ginoo Adan. Kanang mga mananap diha tagain ang pangalan. Gitagaan sa pagkaon, gitagaan sa pulianan nga mao ang garden sa Eden, o gitagaan pagid siya o pagpili nga motuman ba sa Dios o dili. And lastly, gitagaan pagid siya o kapikas nga kinabuhi nga mao si Isa, si Eva. Muna ang iyang kapikas sa kinabuhi. Apan unsa man ang ilang ibalo sa Dios. Yes, wala pa sila sa yuta. Apan unsa man ang ilang ibalo sa Dios. Mingon ang Ginoo, Adan, sa tanan-tanaman sa Garden of Eden, diha sa tumatunga adunay kahoy. Unsa pala sa kahoy? Dili to apple ha? Dili to apple. Adunay kahoy diha nga kahoy sa pag-ina sa maayo o dautan. Kung dili kagayon mukaon ni anak, kung mukaon ka ni anak, mamatay ka gayon. Mao to ang sugo sa Ginoo. Kunya kay gitagaan man sa Ginoo si Adan o si Eva o pagpili. Wala man niya gihimo sila nga robot na kung unsa yung isulti lang tumanon. Naa sila pagpili, naa sila gayon to express ang ilang gugma. Now, unsa may tubag sa tao sa mga sakit. Usa ka adlaw ni ana, siguro wata kabalo kung unsa ang hitabo. Kini si Eva naglakaw-lakaw, unya niabot siya sa tumatuma sa Garden of Eden, iyang nakita ang kahoy sa pag-ina sa maayo ug sa dautan. Pagtan-aw niya, wow, pagkalindot, nagilak-gilak ang bunga, pero tinindot na. Unya aduna sa tingog nga nadungog. Iba. Kinsa man to? Kinsa to? Ang bitin. Ingon si Iba, yes, nahibong si Iba kung naka-istorya mo yung bitin. Tinuod ba nga, dili ni ipakaon ka nga kahoy? Sa ingon ni Iba, oo, di mo nang Ginoo nga, kung ang po nang kanon, sa may tabo nila, mamatay ni. Ingon ang bitin, di man na tinuod. Kuha siya, lutas, kaon siya. Wala kung gani ko mamatay. Dili to tinuod ang isulti sa Ginoo. Ang bitin, iyang gilimbungan ang babae nga mahuyang. Siya nga, tuod ba? Ang bitin, kaya nahibalong
Dios na kung imo ning kaunon kini nga prutas, sa nga prutas, kahoy bunga sa kahoy sa pagila sa maayo o dautan. Ingon ang yawa. Ngayon disulod sa bitin. Kung imo ning kanon, ikaw mahisama sa Dios. So out of curiosity, iba sa man ay naku, may kuha rin siya. Ikaon. Pagkaon niya, murag adunay gahong sa iyang kakugalingon. Wala pa siya makapila nga. Pas na makabantay ko, sala ba ito? Wala. So, wala man hitaw ko na ito. Muad ko sa kumbana. Akong tagaan, ani. At ito siya ni Adan. Love or langga, honey or gang. Di ay prutas. Ingon po si Adan. Nikaon ka sa giniling sa Ginoo. Ingon si iba, yes, wala man hitaw ko na ito. Para magalig mas adunay bago sa ako. That time, si Adan nasayod na nakasala ang iyang kapikas na kinabuhi. Kabalo siya na nakasala si iba, pero tungod sa iyang nagugma na muunong. Inana bilang mga lalaki. Muunong yun. Isang sayo. Si Lolo Adan, miunong yun ni Lula iba. Mikaon po siya sa prutas. Pagkaon, siyempre nagatubangay sila. Kaon. Pagtaon-taon, niingon na si Adan. Iba? Unsa na? Nung si iba, hala? Weh, Adan, unsa na? Ah! Unsa yung hitabo? Ilahang nga nakita nga sila hubo. Kung sa ilang gihimo, nagtahi sila o dahon. Na naman, ang ilang unahuna naablihan tungkol kay sa walang pa sila makasala, ang suot sa ilaha, mao ang himaya sa Diyos. Pero sa diha nga nakasala sila, nakaamgo sila mga igsoon na sila hubo. Aduna na sila ikaalam sa pagkahibalo sa maayo o dautan. Imagine ang Ginoo naghimo sa kalibutan. Unang adlaw, ikaduhang adlaw, hangtod sa ikaduhang adlaw, iyang giandam ang tanan para sa tao. Pero unsa kabalo sa tao? Nagpakasala. But instead, napatayon sila sa Ginoo o sa gihimo sa Ginoo. Imbes niya kitang tao unta, kita unta ang pasakitan, kita unta ang upasan sa itong mga sala sa gihimo sa Ginoo. Ang balo sa tao, ang tubag sa tao, nagpakasala. Pero unsa ang tubag sa Dios? Ibutang ko ang panagkaaway, kaliwala sa imong kaliwat o sa iyang mga kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo, ikaw magasamad sa iyang tikod. Unsa man ito? Unsa may buot masabot niini? Kita hopeless na unta ato, wala na gud unta tay paglaom. But it's because of God's intervention. Pagpataliwala sa Ginoo, unsa iyang gihimo? Iyang ipadala ang iyang bugtong nga anak nga mao si Jesus. Kita unta to ang angay nga silutan. Kita unta to ang angay nga mamatay. Kita unta to ang angayan nga tamayon. Pero kuha kini tanan sa ato nga Ginoo. Isaiah 53:3 hangtod 6 ingon diha. Gitamay siya, kinsa man siya. O gisalipay sa mga tawo. Usa ka tawo sa mga kasawaanan ug nakasinati sa pag-antos. Og ingon nga usa ka gikan kaniya gitago sa mga tawo ang ilang naong siya gibiay og siya wala nato mahala. Kinsa ni siya? Ang ato nga Ginoo nga si Kristo.
Kita unta to ang ayan mga igsoon, pero gikuha sa Dios ang kaulawan instead of us tungod kay kita gihigugma sa Ginoo. Now karon may nga pata Ginoo man daghan pa kay problema. Masulon pa nato ang Ginoo. Apan kini nga bersikulo sa Biblia mga igsoon, nagisgot ka nato nga ang Dios maoy nag-antos. Dili nato pangutan ng Ginoo ngano man ni Ginoo. Tungod kay ang Ginoo labaw nga nag-antos kaysa kanato. Ningon ang Dios kay gihigugma kayo sa Dios ang kalibutan. Tungod ni ana gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Wala kitay laing mabuhaton salig sa ato ng Ginoo. Now nini nga kagabion mga igsoon, kita dili angay nga magduha-duha nga gihigugma ta sa Ginoo. Yes, natin daghan nga mga problema, daghan ta mga pagsulay ni nga yuta sa wala tay magkaon, sa mga estudyante stress, depress. Apan gusto nako nga isulti ka ninyo nga wala sa wala pa lang ta natawo na ini kalibutan ang Dios may giandam na, may gitaganan na sa mga sa kanato. So karon ihikay ba nato sa Dios ang bugtong butang nga makahatag kaniya og kalipay baylo sa maayong butang nga iyang nabuhat kanato. Kitang tanan kumbinsido na kita nga gihigugma ta sa Ginoo, pero unsaon man nato pagpakita sa atong gugma kaniya? Unsaon ka nato? Ug mao na mga igsoon ang atong tun-an sa pipila ka mga gabi. Ginoo, unsaon man ako nga mapakita pagid nako nga gihigugma tika. Sakto na ba ni ang akong gibuhat karon? Mag-ampo ba ko nimo? Unsaon man ako pag-ampo, Lord? Unsaon man nga mas masukod pagid ang akong relasyon nimo? Mauna ang atong tun-an karon sa mata gabi. Mga danag sa paglaom. Unsa ang unang nga danag nga akong gisulti kaninyo? Unsa ang unang nga danag sa paglaom nga akong gisulti ninyo kagabiuna? Nga amay na ito madili kalimtan. Ang pinakauna nga danag sa paglaom mo nga basta na ito tanan gihigugma ka sa Diyos. Dili ta magduda, dili ta magduha-duha nga kita gihigugma sa Diyos. Bisan pa man sa ato nga pagkamakasala, mayroon magunta na dili naging kumadto og simbahan. Unsa pa man atong relihiyon, dili ta mato simbahan kay masangit na ang sungay sa tultangan sa simbahan. Apan ini kagabi gusto na akong isulti kaninyo. Bisan kung sa man inyuhang giagian karon, wala ko masayod. Apan ang Dios nakakita sa mata ko sa ninyo. He knows your heart. Kabalo siya sa inyong mga sitwasyon. And that He loves you. Nahigugma ang Ginoo sa inyo. Ugma, sayo-sayo ta nga magsugod aron sayo-sayo ta nga makahuman. So I hope wala ko lain nga pagkampo mga igsoon nga padayon nato nahigugmaon ang Dios. Ang tanan nga iyang mga isugo sa ato sayo na lang nato kay ang pinaka-pundasyon gyud mao ang atong paghigugma sa Dios. Higugma naman ta sa Ginoo. So ang atong response sa iya ha, of course, it is also love. Gugma. So ang tanan nga mga musunod nga gabi nga atong pagtun-an, dugang lang nato kay ato na natungkod ang pundasyon nga kita gihigugma sa atong Dios. Maayong gabi kanatong tanan.